Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 3 verse 23 hangtod sa 26. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Sanglit ang tanan nakasala ug wala nakakab-ot sa himaya sa Dios. Sila karon libre nga giisip nga hingpit sa iyang grasya, isip gasa pinaagi sa paglukat nga anaa kang Kristo Jesus. Nga maoy gihalad sa Dios, isip halad nga nagpalong sa kapungot, pinaagi sa iyang dugo, nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Kini iyang gibuhat aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios. Tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob, iyang gipalabay ang mga kasalanan nga nahimo sa nangagi. Aron mapamatud-an sa panahon nga kamulong nga siya matarong ug aron siya mahimong hingpit ug tig-isip nga hingpit sa tawo nga adunay pagtuo kang Jesus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa verse 23 mga kaigsuunan, gilarawan ni Pablo ang problema sa tanang mga katawhan. Ang giingon dinhi sa verse 23, sanglit ang tanan nakasala ug wala makakab-ot sa kahimayaan sa Dios. Kitang tanan nagbarog nga guilty ug hinukman atubangan sa Dios. Kitang tanan makadawat sa hingpit nga hustisya sa Dios. Kitang tanan mga kaigsuonan takus nga sintensyahan sa walay katapusan nga pagsilot ug wala gayoy makadawat ug kapasayloan pinaagi sa atong kaugalingong pagpaningkamot. Apan dalaygon ang Ginoo gumikan kay nagprovide ang Dios ug pamaagi aron kita mapasaylo nga dili maligsan ang iyang hustisya. Nagprovide ang Ginoo og manluluwas ug manunubos nga siya maoy mitubos sa atong kahimtang. Nagprovide siya og pamaagi alang kanato aron makaambit kita sa pagkamatarong sa Dios nga bulag sa balaod. Mo kini giingon sa verse 21. Ang giingon dinhi, apan karon gipadayag ang pagkamatarong nga gasa gikan sa Dios nga bulag sa kasuguan. So ang pagkamatarong di ay gasa gikan sa Dios. Gumikan kay wala kitay pagkamatarong sa atong kaugalingon. Nag-provide ang Ginoo og reconciliation, kining pagpakig-uli pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Ug dunay mga butang nga gi-accomplish pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Ug gipasabot kini sa Dios kanato pinaagi sa paggamit og pipila ka mga importante nga mga pulong, big words. Unsa man kini nga mga big words nga atong makaplagan sa Biblia, particularly sa atong teksto. Una, justification. Ikaduha, redemption. Ikatulo, propitiation. Ug ikaupat, atonement. Kini nga mga pulong mga kaigsunan kinahanglan nga masabtan nato isa-isa aron atong masabtan sa kinatibuk-an gayod ang gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Justification, redemption, propitiation, and atonement. Hinaot nga atong itutok ang atong igdulungog samtang namalandong kita sa pulong sa Ginoo karon aron mutubo kita sa atong pagsabot sa ebanghelyo. Mudangat na kita sa unang punto mga kaigsuonan, justification. Ang giingon sa verse 24 sa atong teksto,
Sila karon libre nga giisip nga hingpit pinaagi sa iyang grasya. So dunay makaplaga nato nga word dinhi, libre nga giisip nga hingpit. Sa English pa, justified. Kining justification or giisip nga hingpit, importante gayud kaayo kini nga pulong sa tibuok kasulatan. Gibutang kini sa Ginoo sa atong atubangan sa daghan kaayong mga lugar sa Old Testament ug sa New Testament aron ato kining masabtan. Usa kini sa major nga tema sa sulat ni Pablo sa Romans, ug makita nato nga kanunay gayong gibalik-balik ni Apostle Paul ug hisgot ang justification sa Book of Romans. Major theme kini sa Biblia, mga kaigsuonan. Apan bisan pa niini, daghan gihapon kaayong mga simbahan nga naglibog sabot ipasabot niining justification. Ang justification, mga kaigsuonan, mao kining pagkamatarong ni Kristo nga gisulob kanato. Ang pagkamatarong ni Kristo giisip nga atong pagkamatarong. Gumikan kay wala kitay pagkamatarong sa atong kaugalingon. Dili kita madawat atubangan sa Dios kay mga dautan man kita. Ang pagkamatarong ni Kristo maoy giisip nga pagkamatarong sa tanang mga magtutuo kaniya. Si Kristo natawo isip tinuod nga tawo. Natawo siya ilalom sa kasuguan. Sa mga natawo kitang tanan, ilalom sa kasuguan. Ang giingon sa Galatians chapter 4 verse 4 to 5. Apan sa dihang miabot ang hingpit nga panahon, gisugo sa Dios ang iyang anak nga gipanganak sa usa ka babayi ug gianak ilalom sa kasuguan, aron lukaton ang mga nahailalom sa kasuguan, aron madawat nato ang pagsagop isip mga anak. Si Kristo 100% nga Dios, nga nahimong 100% nga tawo, nga wala mawala ang iyang pagka-Dios. Ug niadtong mianhi siya niining kalibutana, gitintal siya sa tanang mga pamaagi, sa mga gitintal kita ni Satanas aron makasala ug magpakasala atubangan sa Dios. Si Kristo gitintal usab sa tanang pamaagi, apan wala gayud siya makasala. Wala siya mahulog sa sala. Iyang namintinar ang iyang hingpit nga pagkabalaan. Nagpadayon siya sa iyang hingpit nga pagkamatarong. Ug niadtong si Kristo gilansang didto sa cross ug gipas-an ang sala sa mga katawhan niya. Ang iyang hingpit nga pagkamatarong mao ang gisulob sa tanang mga magtutuo. Mao ang giisip nga pagkamatarong sa tanang magtutuo. Mao kinibut ipasabot sa justification, imputed righteousness. Ang pagkamatarong ni Kristo gikwenta or giisip nga pagkamatarong sa iyang mga katawhan. O gidescribe usab kini sa legal term. Ang laing tawag niini sa balaang kasulatan, forensic justification. Ang Dios, ang matarong nga maghuhukom, nagkondenar kanato, naghukom kanato gumikan kay atong gisupak ang iyang balaod. Ang giingon sa Romans 1:18, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo. Verse 19 sa Romans chapter 3, karon nasayran nato nga unsa man ang gisulti sa kasuguan, gisulti kadto ngadto sa mga nahailalom sa kasuguan, aron mahilom ang matagbaba ug ang tibuok kalibutan mailalom sa paghukom sa Dios. So, miatubang kita sa korte sa hustisya sa Dios ug napamatud-an nga kitang tanan guilty. Apan ang mga magtutuo kang Kristo nahimong matarong, giisip nga dili guilty on the basis of the righteousness of Jesus Christ, on the basis of the innocence of Jesus Christ. Ang pagkamatarong ni Kristo gisulob sa tanang mga magtutuo, mao nga sa legal nga pamaagi, mga kaigsuonan, giisip sila nga dili guilty atubangan sa Dios. Ang atong justification or pag-isip nga hingpit midangat sa tanang mga magtutuo, bulag sa atong pagsunod sa kasuguan, kay walay tawo nga maluwas ug pagaisipon nga matarong pinaagi sa balaod. Mao kini giklaro sa Galatians chapter 2 verse 16. Ang giingon dinhi, ug nasayra nato nga ang tawo dili pagaisipong hingpit pinaagi sa mga buhat sa balaod, kundili pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo.
ug kita nagatuo kang Kristo Jesus aron pagaisipong hingpit pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili pinaagi sa mga buhat sa kasuguan. Tungod kay pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, dili pagaisipong hingpit si bisan kinsang unod. Or pinaagi kuno sa balaod, dili pagaisipong hingpit si bisan kinsang tawo niining kalibutana. Naluwas kita bulag sa atong mga actions or atong mga binuhatan. Ug tungod kay mauman kini ang kamatuoran, ang tanang himaya mga kaigsuonan atong ihatag lamang sa atong Dios, sa atong Ginoong Hesukristo ang atong bugtong Dios ug manluluwas. Wala gayoy hinungdan alang sa mga tawo ang manghinambog gumikan kay ang tinuod nga luwas, naluwas siya pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Ang iyang kaluwasan anaa lamang sa mga kamot sa Dios. Ug kini nga justification or pag-isip nga hingpit, nadawat kini sa mga magtutuo pinaagi lamang sa pagtuo, dili pinaagi sa buhat. Ang giingon sa Romans 3:22, ang pagkamataro nga igasa sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo ngadto sa tanang nagatuo tungod kay walay kalainan. So ang pagkamatarong kuno gasa kini gikan sa Dios nga madawat sa tanang mga magtutuo pinaagi sa pagtuo. Dili ang pagtuo mo'y nagluwas kanato, kundili ang pagtuo mao lamang kini ang pamaagi nga atong nadawat ang gasa gikan sa Dios. Unsa man kini nga gasa? Ang pagkamatarong ni Kristo nga gisulob nga ri kanato, imputed righteousness. Mao kini justification. Bisan pa og wala nato makita sa atong kaugalingon nga santos na kita, balaan gyud kaayo, wala nay sala, kundili ang pagkamatarong ni Kristo, ang pagkabalaan ni Kristo mao'y gisulob sa tanang mga magtutuo. It's the righteousness of Christ, not our righteousness, nga mao'y mag-aghat sa Dios nga dawaton kita sa iyang atubangan. And this is the good news of the Christian message. Mao ganing gitawag og ebanghelyo or maayong balita, gumikan kay maayo gayud kaayo kining balita sa tanang mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Gitawag kita aron musalig lamang sa kinabuhi ug kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagkabanhaw pag-usab. Ang iyang kinabuhi gumikan kay iyang gituman ang tanang balaod sa Dios. Ang iyang kamatayon gumikan kay iyang gihalad ang iyang dugo, ang iyang kinabuhi ingon nga hingpit nga halad aron mulukat kanato ug mutabon sa tanan natong mga sala. Again, ang pagtuo mga kaigsuonan tulay lamang kini aron madawat nato ang gasa gikan sa mga kamot sa Dios. In other words, ang pagtuo dili kini buhat, ang pagtuo mga kaigsuonan tulay lamang kini. Giluwas kita dili pinaagi sa atong buhat kundili pinaagi lamang sa grasya ni Kristo. Ang giingon sa Ephesians chapter 2 verse 8, tungod kay pinaagi sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kini dili gikan sa inyong kaugalingon, kini gasa sa Dios. Pinaagi sa pagtuo kang Kristo ang iyang pagkamatarong gibalhin nga ri kanato, gisulob nga ri kanato. So justification is a one-time legal act of God. Usa lamang kini kahigayon nga nahitabo ni adtong mituo kita sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagkamatarong ni Kristo gideklarar nga atong pagkamatarong. There is an exchange mga kaigsuonan. Legal kini nga terminology mga kaigsuonan nga bisan og inactual makasala gihapon ang mga magtutuo, pero sa libro sa Dios giisip sila nga matarong pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob kanila. Ang justification mao ang nagpasaylo kanato, nagpapas in a legal term sa libro sa Dios, nagpapas sa tanan natong mga sala past, present and future, ug dili kini mausab mga kaigsuonan. Ang status sa tanang mga magtutuo dili na guilty atubangan sa Dios. Busa higala asa man ka musalig alang sa imong justification, sa imong maayong buhat, sa imong pagkabalaan, kinahanglan nga musalig ka sa pagkabalaan ni Kristo, pagkamatarong ni Kristo, tungod kay kun musalig ikaw sa imong pagkabalaan, bagsak ikaw atubangan sa Dios. So mo katoy unang pulong nga makaplagan nato sa atong teksto, justification. Ikaduha, redemption. Sa Bisaya pa, paglukat or pagtubos. Ang giingon sa verse 24,
Sila karon libre nga giisip nga hingpit sa iyang grasya isip gasa pinaagi sa paglukat nga anaa kang Kristo Jesus. So paglukat, ang redemption mga kaigsuonan, nag-imply kini nga nakidnap ang usa ka tawo, gilukat or gitubos aron siya mahimong gawas nun. Ang redemption sa mga makasasala mga kaigsuonan, nagpasabot kini nga kita nakidnap, nahimong ulipon, gigapos sa sala ug gitubos kita ni Kristo pinaagi sa pagbayad sa kining gitawag og ransom or paglukat, o gihisgutan kini sa atong Ginoong Hesukristo sa Matthew chapter 20 verse 28. Ang giingon dinhi, kung sa unsang paagi nga ang anak sa tawo mianhi dili aron alagaran, kun dili aron mo alagad ug aron ihatag ang iyang kinabuhi nga panlukat sa daghan or pantubos sa daghan. Gipalit sa Ginoong Hesukristo ang kaluwasan sa iyang mga katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Acts chapter 20 verse 28. Ang giingon dinhi, at timanan ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibok panon. Alang kanila gibutang kamo sa balaang espiritu, ingon nga tigdumala aron at timanon ninyo ang iglesia sa Dios nga gipalit niya sa iyang kaugalingong dugo. Hebrewhanon chapter 9 verse 12. Ang giingon dinhi, ug dili usab pinaagi sa dugo sa mga kanding ug mga turo, kundili pinaagi sa iyang kaugalingong dugo siya misulod sa makausa hangtod sa kahangturan sa balaang dapit, ug sa ingon gisiguro ang walay katapusang paglukat. So si Kristo ang atong manunubos. Siya ang naglukat sa iyang mga katawhan gikan sa pagkaulipon sa sala pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. 1 Peter chapter 1 verse 18. Ang giingon dinhi, nasayra ninyo nga kamo gilukat gikan sa inyong walay hinungdan nga pamaagi sa pagkinabuhi nga gipanunod ninyo sa inyong mga katigwangan, dili sa mga butang nga madunot sama sa pilak o bulawan, kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo sama sa dugo sa nati nga karnero nga walay ikasaway ug walay hugaw. So gikan sa unsang butang kita nalukat or na rescue or na delivered? Well, gikan sa balaod, gikan sa pagkundinar sa balaod, gikan sa tanang gimando o gidikta sa balaod, alang sa justification. Kay wala man gyud ma-justified nga tawo pinaagi sa pagtuman sa balaod kay makasasala man kitang tanan. Si Kristo maoy mihimo mituman sa tanan aron matubos ang iyang mga katawhan gikan sa tunglo ug paghukom sa balaod. Romans chapter 3 verse 20. Mao nga pinaagi sa mga buhat sa balaod, walay tawo nga mahimong hingpit sa iyang atubangan. So walay tawo nga ma-justified pinaagi sa balaod atubangan sa Dios. Gikan sa pagkahulog sa tawo sa sala, wala na gayoy bisag isa nga nakatuman sa tanang gidikta o gimando sa balaod. Dili kinibot ipasabot nga dili na kita mutuman sa balaod isip standard for holiness sa atong pagkinabuhi niining kalibutana. Ang buot ipasabot mga kaigsuunan nga kita dili pagaisipon nga hingpit atubangan sa Dios pinaagi sa balaod. Now, gilukat kita ni Kristo gikan sa silot sa balaod. Unsa man ang silot sa balaod? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo niadtong nahimo siyang tinunglo alang kanato. Galatians chapter 3 verse 13. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa kasuguan niadtong siya nahimong tinunglo alang kanato. Tungod kay nahasulat, tinunglo ang matag tawo nga gibitay sa punuan sa kahoy. So, diha kang Kristo, gideklarar kita sa Dios nga dili guilty. Unsa pa? Gilukat kita ni Kristo gikan sa gahom sa sala. Iya kitang gipasiguli ngadto sa pabor sa Dios, o gipasiguli ni Kristo ang imahe, ang hulagway sa Dios. Ngari kanato, ug gihatagan kita og bag-ong kasing-kasing, mao nga ang tinuod nga magtotoo, mga kahigalaan, aduna nay kasing-kasing nga nahigugma sa Dios. Gihatag ni Kristo ang iyang kaugalingon aron pagahinluan ug pagahimuong putli ang iyang mga katawhan. Titus chapter 2 verse 14. Ang giingon dinhi, siya ang naghatag sa iyang kaugalingon alang kanato
aron kita malukat niya sa tanang mga dautan ug mahinluan alang sa iyang kaugalingon ang lungsod nga gipanag-iya niya nga mainiton alang sa tanang maayong buhat. So ang tinuod nga luwas mainiton alang sa tanang maayong buhat. Wala sila naluwas pinaagi sa buhat, kundili ang ilang buhat mao ang pagpamatuod nga sila tinuod nga luwas. Unsa pa? Gilukat kita ni Kristo gikan sa pagkagapos sa sala, pagkaulipon sa sala. Dili na kita ulipon sa sala. Romans chapter 6 verse 18. Ang giingon dinhi, ug pagkahuman nga mapahiling kawas kamo sa kasalanan, nahimong mga ulipon kamo sa pagbuhat ug matarong. Unsa pa? Giluwas kita ni Kristo gikan sa gahom ni Satanas. Si Satanas gitawag kini sa Biblia og prinsipe niining kalibutana. Ang iyang gingharian sa kangitngit ug ang tanang mga tawo ulipon sa gingharian ni Satanas. Subject sila ni Satanas, 2 Timothy chapter 2 verse 26. Ug mahigmata sila ug makagawas gikan sa gapos sa yawa nga mibihag kanila aron buhaton ang iyang kabubuton. Diha kang Kristo, si Satanas wala na'y dominion ibabaw kanato. Wala na siya'y pagdumala, mga kaigsunan. So mao katong ikaduhang pulong, redemption. Ikatulo, propitiation. Now, dili kini common nga word, pero naagyod ni sa atong teksto, propitiation. Basin og first time pa ninyo kining nadunggan dinhi sa kahanginan, mga kaigsunan. Unsa maning propitiation? Gihisgutan kini sa verse 25. Ang giingon dinhi, nga maoy gihalad sa Dios isip halad nga nagpalong sa kapungot pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Ang propitiation, mga kaigsunan, mao kini ang sacrifice ni Christ nga nagpalong sa kapungot sa Dios. Adunay tunglo og kapungot ang Dios batok sa sala ug batok sa mga makasasala pinaagi sa sacrifice ni Kristo napalong ang kapungot. Mao kini but pasabot sa propitiation, pagpalong sa kapungot sa Dios. Ang kapungot sa Dios ang iyang tunglo nga mo'y nagtabon kanato gumikan sa atong sala, gitangtang ni Kristo pinaagi sa iyang sakripisyo didto sa cross sa Kalbaryo. Mao kini hinungdan nga kung tan-awon sa Ginoo ang tanang mga magtutuo ni Kristo, imbis nga tunglo og kapungot ang iyang mabati gumikan sa ilang sala, ang iyang mabati pagkahimuot og kalipay gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo gisulob na ngadto kanila. Substitutionary work of Christ. Kinahanglan natong masabtan nga ang sala, mga kaigsunan, nakapasilaob gayud sa kapungot sa Dios. Romans chapter 1 verse 18 once again. Tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkawalay Dios ug pagkadili matarong sa mga tawo. Nasuko gayud kaayo ang Ginoo sa sala, ug dili lang siya sa sala nasuko siya sa mga makasasala. Ug ang impyerno, mga kaigsunan, mao kini walay katapusan nga ekspresyon sa kapungot sa Ginoo gumikan sa sala sa mga katawhan. Ug kung atong i-describe ang Ginoo nga nasuko sa mga makasasala, dili kini madawat sa mga tawo sa atong panahon karon. Pero mo kini gitudlo sa Biblia. Didto sa cross, si Kristo nahimong tinunglo alang sa tanang mga katawhan niya. Niadtong nagbitay si Kristo didto sa cross, ang tunglo ug kapungot sa Dios gibubo ngadto kaniya. Ang kamatayon ni Kristo mao ang naghatag og propitiation or nagpalong sa kapungot ug tunglo sa Dios. Ang kining pulong nga propitiation gikan kini sa Griego nga pulong nga ang buti pasabot gipalong ang nagdilaab nga kasuko. Romans chapter 3 verse 25 once again. Siya ang gihalad sa Dios isip halad nga nagpalong sa iyang tunglo pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Kini iyang gibuhat aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob gipalabay niya ang mga kasalanan nga nabuhat sa nangagi. Samtang si Kristo nagbitay didto sa cross ug iyang giula ang iyang dugo, iyang gipalong ang tunglo ug kapungot sa Dios ngadto sa mga katawhan tungod kay ang tanang tunglo ug kapungot sa Dios gisalo niya, gibubo ngadto kaniya. Ug ang resulta niini,
ang tanan natong sala gipas-an ni Kristo, siya ang nanubag ug ang iyang pagkamatarong gibalhin nga ri kanato. Mao kini ang justification nga atong gipasabot ganina. All of our sin that had kindled God's anger and condemnation was now upon Jesus. Ug ang iyang tunglo kapungot gibubo sa Dios ngadto kang Kristo. Ug samtang ang balaan nga kapungot sa Dios iyang gibubo ngadto kang Kristo, gitangtang na kini gikan kanato. Mao nga ang kamatayon ni Kristo propitiation kadto, nagpalong sa kapungot sa Dios ug nagtagbaw sa hingpit nga hustisya sa Dios. Ang tunglo ug kapungot sa Dios wala na nga ri kanato nga mga magtotoo, pinaagi sa substitutionary atonement of Christ. So unsa man kining atonement mga kaigsunan, mao kini ikaupat nga punto, atonement. Big words sa Biblia. Wala kini sa atong teksto pero gi-imply kini sa verse 25. Ang giingon dinhi nga maoy gihalad sa Dios isip halad nga nagpalong sa kapungot pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Kini iyang gibuhat aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob, iyang gipalabay ang mga kasalanan nga nahimo sa nangagi. Unsa may ibot pasabot ni ining atonement? Kining gitabunan ang sala aron ang kapungot sa Ginoo mawala. Unsa man ang nagtabon sa sala, ang dugo ni Kristo. Ug gumikan kay nawala na ang tunglo ug kapungot sa Dios, unsay nahitabo? Na reconciled, napasiguli na ang mga magtutuo ngadto sa Dios. Dili na kaaway kundi higala na. Romans 5:11. Ug dili lamang kana kundi nagmaya usab kita sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga pinaagi kaniya na angko nato karon ang pakiguli, reconciliation. The word atonement carries the idea of reconciliation. Gumikan kay gisupak nato ang balaod sa Dios, nasuko ang Ginoo nga ri kanato, pero pinaagi sa dugo ni Kristo nasuluban kita sa iyang pagkamatarong ug karon na siguli na kita ngadto sa Dios. Ug ang reconciliation mahitabo lamang pinaagi sa pagpaagas sa dugo. Hebrews 9:22. Sa tinuod lang ilalom sa kasuguan, halos tanang mga butang gihinluan sa dugo. Ug kung walay pag-agas sa dugo, walay kapasayloan sa mga kasalanan. So, gi-picture kini sa mga halad sa mga hayop didto sa Old Testament, mga karnero, mga baka nga gihalad. Nag-point out kadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang sala sa mga katawhan murag gibalhin ngadto sa mga hayop, ug ang hayop sa daang tugon mao ang giihaw, mao ang gihalad aron ang sala sa mga katawhan matangtang. Anino lamang kadto sa gibuhat ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Gumikan sa kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, ang sala sa iyang mga katawhan natangtang. Take note, natangtang ang sala sa iyang mga katawhan sa tanang mga magtutuo. Dili sa tanang mga tawo, gumikan kay dili tanang tawo mituo ug misalig kang Kristo. Ang natangtangan lamang sa ilang sala mao ang tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Substitutionary atonement, gamhanan nga atonement or pagtabon sa sala, hingpit nga atonement, natabunan gayod sa kinatibuk-an nga pamaagi ang tanang mga sala sa tinuod nga mga magtutuo pinaagi sa gibuhat ni Kristo alang kanila. So, ang kamatayon ni Kristo mao ang nag-accomplish sa atong justification, kining pag-isip nga hingpit sa Dios nga ri kanato gumikan kay ang pagkamatarong ni Kristo gisulob nga ri kanato. Ikaduha, ang kamatayon ni Kristo mao ang naglukat sa tanang mga katawhan sa Dios gikan sa pagkaulipon sa sala ug gikan sa tunglo sa balaod ug gikan sa pagkaulipon ni Satanas. Gipalit kita ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. 1 Corinthians 6:20. Tungod kay gipalit kamo sa usa ka kantidad, mao nga himayaan ninyo sa inyong lawas ang Dios. Ug ang kamatayon ni Kristo mao ang nagpalong sa tunglo ug kapungot sa Dios ngadto sa mga makasasala nga nagtuo ug nagsalig kaniya. Katapusan, ang kamatayon ni Kristo mao ang nag-accomplish sa atong atonement, mao ang nagtagbaw sa hustisya sa Dios pinaagi sa sacrifice or halad sa dugo ni Kristo.
na pasiguli na kita ngadto sa Dios. Mao nga ang atong kaluwasan kahibulungan gayud kayo. Ang atong kaluwasan grasya lamang. Wala gayud kitay contribution ini. Ang atong contribution lamang mao ang pagtuo ngadto kaniya, pagsalig ngadto kaniya, pagyangungo kaniya, pinaagi sa pagtuo na dawat nato ang grasya sa kaluwasan, dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Alang sa mga kahigalaan nato nga hangtod karon nagsalig pa kamo sa inyong maayong buhat, pagkabuutan ninyo aron kamo maluwas, bagsak kana tubangan sa Ginoo. Hinulsuli ang inyong sala, undangi og salig ang inyong kaugalingon, ug ibalhin ninyo ang inyong pagtuog pagsalig ngadto kang Kristo lamang, gumikan kay siya ang nagtuman sa tanang gimando sa Ginoo alang sa kaluwasan sa katawhan. Justification, redemption, propitiation, and atonement. Kining upat kabutang anaa lamang kang Kristo. Mao nga ibutang lamang ang imong tibuok nga pagtuog pagsalig kang Kristo lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug maulahin ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.